Ako si Marian Grace Mahomot, usa ka grade 10 student diri sa San Miguel Technical Vocational High School. Suhid sa modelong gulayan, sa paralan, pasidunggan ta. Sa San Miguel Technical Vocational School, usog ang paning kamo. Congratulations sa ato ang first prize winner alang sa kategorya sa Rural Technical Vocational Schools, San Miguel Technical Vocational School sa lungsod sa San Miguel, Bohol. Kahibalo o kahana sa mong gihagot, sa modelong gulayan kami naghiusa, alang sa kaugmaon nga puno sa paglaw o bunga. Food security mao ni kanunay nga tawag sa ato ang gobyerno, especially sa Department of Agriculture nga gipanghimusgan. Sa amo nga bahin sa Department of Education na ang DepEd Order No. 5 Series of 2014, the guidelines for the integration of gulayan sa paralan as well as the solid waste management o sa tree planting na programa. Kini mao'y among basis para among panghingusgan ug palikunan ug ipadayon kanunay ang among pagpananom, paggiya sa atong mga kabataan, especially sa ato ang mga high school student both in junior high school and senior high school nga paligunan jud ang ato ang pagpananom. Matag usa among gi-encourage ang mga bata, especially dinhi sa San Miguel Technical Vocational High School, kanunay among gipalig-on ug among gipanghingusgan ang gulayan sa paaralan program. Usahay ako na lang himuon nga komedya ang akong pag-encourage ngadto sa mga bata para gyud sila mahigugmas pagpananom, like ako silang ingnon nga kung di na mo ganahan mananom, pag hinahinay na lang pud mo nga makaton nga di na kamao mukaon. San Miguel Technical Vocational School, Garbo sa San Miguel. Sa ato ang programa sa panguma, importante kaayo ang pagdasig sa ato ang kabatanunan. Tungod kay kita atong gitan-aw nga ang kaugmaon sa ato ang probinsya ana gayod sa atong mga kabatanunan. Start them young. Importante kaayo ang ato ang mga batanon gikan sa elementary ug sa high school nga ilang mabati nga ang pag-uma, pagpananom sa utanon di ay usa ka malipayon nga eksperyensya. Ako si Estela Tuyugon Ampong, ang GPP Coordinator dinhi sa San Miguel Technical Vocational High School. Kini nagahatag og dako kaayong tabang tungod kay pinaagi niini murag hinay-hinay na nga nabalik ang ilahang gugma sa paghikap sa yuta og na sabta nila ang dako kaayo nga importansya sa pagpananom, pagpanguma. Kami nga mga magtutudlo, madasigon usab kami nga mo tudlo kanila tungod kay nakita na mo nga sila madasigon ug aktibo gayud nga makat-on sa mga buhaton diri sa amo ang pag-uma sa amo ang garden. Sa gulayan sa paalan kita'y modelo o ehemplo, suwi sa malang pusong magubang punanon, nagbanday sa kabatanunan nga mahimong kampiyon. Ako si Marian Grace Mahomot, usa ka grade 10 student diri sa San Miguel Technical Vocational High School. Dako ang natabang sa gulayan sa paaralan program sa amo ang mga estudyante. Makadasig sa amo ang mga estudyante labi na sa panahon sa ting-ani nga ang among maanig himsog og makatabang sa panglawas. Tungod niini na-apply namo ang among nakatunan diri sa eskwelahan adto sa amo ang panimalay. Ang among ginikanan nalipay kay maka-less o gastoon sa among panud-an. Kay tungod kami makadala og vegetable gikan sa among gulayan sa paaralan. Kaming mga estudyante mapasalamaton sa San Miguel Technical Vocational High School sa gulayan sa paaralan program. Dako kayo na mo og pasalamat ngadto sa among Department of Education, labi na sa amo ang Schools Superintendent Dr. Faye Luares
ug sa amo ang Public School District Supervisor Dr. Susan Murcia sa paggiya kanamo. And of course, daghang salamat probensya sa Bohol. Gipanguluhan sa ato ang pinangga nga Governor Aris Aumentado. Uban sa Provincial Agriculture's Office, gipanguluhan ni Ma'am Liza Quirog ug sa tanan niyang staff sa ilahang opisina sa Agriculture. Of course, akong dakong pasalamat ngadto kang Mayor Ayanhel Mendez, amo ang Mayor sa San Miguel, sa iyang dakong suporta para mapalambo kining amo ang gulayan sa paralan ug sa tanan nga naghatag og kinabuhi niining programaha ang gulayan sa paaralan. Daghan kayong salamat. Manginaot kita nga padayon ang ilahang kasibot kada tuig gayon, kada sugod sa pag-entra sa eskwela, anaa ang ilaha dayon nga pagahimuon nga mga garden plot o sa mga containerized nga mga gardens aron padayon ang pag-amuma o pagkasibot sa ato ang mga estudyante, mga pupils o students sa elementary o high school, apil ang ato ang mga teacher. Once again, congratulations sa ato ang mga winners. Ayan sa kabuhing classroom, diin ang kahibalo mahimong aksyon ang atiman sa kina